Hi guys, maayong adlaw. Yehe, makauli na dyan mi og Bohol. Makauli mi guys sa Bohol nga wala kahibalo ang akong pamilya. Iksip lang sa akong isa ka maguwang nga nasa Cebu Pac og sa akong gagaw din. Mao ni siya guys, pasulod namin sa airplane. Din na namin sa sulod guys, nagpicture si Baday, biro video di ay din. Demo na guys, namin na sa mig Karyo aning demo sa taga Cebu Pacific. Din konting pasilip guys sa pag-depart na namo. Goodbye Manila. So mo to, konting pasilip tas una dali ako transition abot na guys na nami sa Panglao. Abot na lang namo nga mo hunong ning airplane. Kaya anong munaog nami. Excited na jud kayo mi nga makita ang akong pamilya. Hapon naman guni siya guys. So uni na nami pagawas na mi ani nga time na si Baday. Bye bye mga staff, mga buutan sa Cebu Pacific Air. Tapos ni siya si Baday naog corrected video ani ha. Then gituyo dyan yun naman siya guys nga dani may munaog para makapa-picture mi dani maka-video mi dari sa dani sa Cebu Pacific na airplane. Di na to siya pasulod na mi tapos gawas mi dito muna gitabo day mi sa mong igagawa ni guys mo ni usa ka kunsaba na mo. Bye po na guys, mura og mga artista, feeling on artista ba kasi batay mura mag-unggoy naglukso-lukso. Di mo to siya dali kayo transition na nami sa bus padulong nami sa Baclayon kay moapas mi nila. Tamang ko dito ang mga igsuon guys, ang mga pagumangkon na sila sa Baclayon amo silang gipatapok dito para ito na mo iganap ang among surprise nga wala jud sila kabalo. A few moments later. Kaya makulbaan ko. Ikaw ba? Sol, batimi ka nga muli na yan. Batang dodo. Bantar ka na si